Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kahiusa sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang ato sad nga mga benefactors and donors hatagan unta sa tinuod nga kalinaw, kalipay o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Nahum. Ninibe, gisulong ka na, miabot na ang gahom nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod, bantayi ang dalan, pangandam alang sa gubat. Pula ang taming sa mga sundalo nga misulong kanimo, ug pula usab ang ilang gibisti. Gipangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Alaot ang syudad, diin naghilak ang pinatyanay, napuno sa mga bakak ug inilog, ug walay hunong ang pagpangawat. Pamati sa hinagiyos sa latigo, sa kabanha sa ligid, sa nagdagan nga mga kabayo, ug naguntol-untol nga mga karwahe. Misulong na ang mga kabalyero, ug nagpangidlap ang mga espada, ug nagpagsinaw-sinaw ang bangkaw, daghang nangamatay, nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap, nadagma sila sa mapatayng lawas. Labayon ko ikaw hugaw ug dumtan ko ikaw ug himuong talan-awon sa katawhan. Ug ang tanan nga mutan-aw kanimo mulikay ug moingon, nagun-og na ang Nineve, kinsay mohilak alang kaniya? Asa ako mangitag mga tao nga mulipay kaniya? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi.
kamatayon, doon na kanila. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat sa katarong, alang sa iyang katawhan. Sa iyang mga sulugoon, maluoy siya. Ako ang magpahamtang sa kamatayon, o maghatag sa kinabuhi. Busa hikat-uni ninyo nga ako lamang mao ang Dios, ug walay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang nagadala sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ang nag-alima kanila. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada, ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalos, panimaslan ko ang akong mga kaaway, ug balusan ko sila nga nagdumot kanako. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya
sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod nga hikit-an niya ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, murag usahay makaingon ta nga nagduwa-duwa ra dining Ginoo. Kay matod pa niya diri, ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Di ba murag siya gadua-dua, iya tang patyon nga iya na sadtang buhion. Ana ba ang Ginoo? Mo ba nay saktong batasan sa Ginoo? Nga matod pa niya diri, ako mao ang nagadala sa kamatayon ug sa kinabuhi, ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ako sad ang nag-alima kanila. Iya tang samaran, iya sad tang ayohon. Mao ba nay batasan sa Ginoo? Posible oy, mao. Kaluoy sad nato no. Mga igsoon, mao nay gisultis Ginoo tungod kay siya manggoy gamhanan sa tanan. Way arang kaniya nga di niya mabuhat. Pero kanang pagpahamtang sa kamatayon, dili na iya. Sa yawa na, kay ang yawa may tagiyas kamatayon. Nya kung moingon gani ang Ginoo, ako ang magpahamtang sa kamatayon, ang pasabot ana, usas mga pasabot, pero dili nimo ikompletong pag-meaning, iyatang tugutan nga maangkon sa yawa. Dili siya mo pugong nato kung muadto gid ta siyawa. Nya kun tuan na ta siyawa, simpre patyon gid ta siyawa. Kay siya may tagiyas kamatayon. Unya kun mobalik sa tas Ginoo, di sa niya balibaran. Iya na sa tang tagaag kinabuhi kay siya may tagiyas kinabuhi. So ingon ana nato pagsabot, dili kay ang Ginoo mo'y mupatay nato. Nya Praragunas inahan, kanang inahan o amahan, na amang mga anak ng mga buangon. Ingnon dayos ginikanan, ayaw pakig uyab anak day kay tanaw nako manuyupay kay nagnaong. Maniid man ng mama o papa, niya kay ang anak in love bang kaayo, moingon day ng anak, buot mo nako, may buot naman ko. Nga no? Mahilak in taon ang papa o ang mama. Maghilak sa tago kay gahi na kayong badlongon, siging angka sa motor siyang uyab ana mubo kay short nya nagspaghetti lang. Yang anak ang uyab daghan kay patik nya sigahon kay mata ana napay arios ang ilong ana nya ang mama intawag ang papa magsigig lingo-lingo sus Ginoo ko intawon ana nya sigihan nilag sulti, magtuman yun. Ngayon sa magidangatan anang anaka. Suka-suka gina. Inigluspad na ana. Hilak-hilak na. Sa may sunod buhaton. Balik ginikanan. Ana. Nya unsa man say buhatos ginikanan? Dawat, gahilak, usahay magyaw-yaw, pero gadawat, gasigig yaw-yaw, pero gasigig atiman sa apo, hala, ilis anang dayapir, painom na sa daan ng mga gatas, niya tuwan na sang anak, galakaw-lakaw na sa, mubo na sa egg short, sunod tuig, lain na sa i-deliver, lain na sa gnaong, kay lain na sa nakatira, di ba? Kani sa tawhanon lang ni nga sitwasyon.
Ang Ginoo di gina mo balibad nato kung mobalik ta niya. Nya iya gyapon ta tagaan kinabuhi. Tagaan ta niya kabag-uhan, tagaan ta niya kalipay. Unya kung mobiya na sad ta niya, lusno na sad ta. Nya balik na sad ta. Kumusta maron ang Pilipinas? Nibiya sa Ginoo o naas Ginoo? In general. Akong tanaw murag nibiya na gid ta. Ug unsa may timailhan sa nibiya sa Ginoo as a nation like Israel. Matud pa niya diri sa atong unang pagbasa, nagpadong na ninyo ang kaaway, nagpangidlap na ang mga espada, nagsinaw-sinaw ang mga bangkaw, naghaguros na ang mga tiil sa kabayo. Ang na ba? Nya ningon din siya diri, alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay. Wa baroy pinatyanay sa Pilipinas? Kusog ang pinatyanay, hastang mga estudyante, pamatyo na. Napuno sa mga bakak og inilog. Wa ba niroy mga pamakak og pangilog sa Pilipinas? Nahiya magis Compostela. Ngilog ang mga yuta, tanawalan na dihang mga agianan na to, parkingan, ang agianan, giilog na nimo. Di ba? Nya pamakak ang tanawar gud sa atong impeachment karon og sa ato dihang mga hiring-hiring anang ato mga sana graft and corruption, hala binakakay gyud to the max. Og walay hunong nga pagpangawat. Wa bay pangawat ros Pilipinas? Perting kawat As a nation, kung naa ni siya, pamakak, pinatyanay, inilugay, ilog anang gahom, sunan ka anang mudaog sa eleksyon, dili palingkoron sa kumilik, ang napildi mo'y palingkoron. Inilugay yun, ilog. Nya ilog anang kwarta nga naa gisod na ron sa malita sa una, inbilo pa to, sunod na himong bag, karon malita na. Inilugay gyud, ilog anang posisyon sa pagka-presidente. Hala, buwap agani moabot ang eleksyon, kanang na ang kandidato sama anang BP Sara nga murag posible gyud nga mo'y mudaog ini ka 2028. Atakiha gid na bisag wa kayo'y basihanan, iluga gid ang iyang kasikat. Di ba? Inilugay nya pamakak kana yung kinawatay, kawat to the max. Trillions ang gikawat, way nasakpan na kawatan ang gipapriso kadto hinoong dili kayo klarong kawatan. Nian aros atong nasod ug unsa may mahitabo gitawag tag alaot. Kinsa may atong kaaway. Una ang foreign countries. Maulipon gid ta sa foreign countries. Ngano man dako nakitag utang sa foreign countries. Niabot nag 19 trillion pesos ang atong utang. Ambot og apil na ba ana? Apil na siguro ana ang domestic loan nato, pero ang dako ana tuag yun sa foreign. Gibalibaran na gud ta sa ubang countries, di na sila magpahuwam kanabitang tao nga palautan kayo nya wa gyud bayad-bayad. Og muduol ka na sa lain, moingon man ka, ayay, na nasa ning palautang, ay di ra ba ning bayad? Balibaran. Mo to ang South Korea, usas ni balibad nato. Ang uban pang mga nasod, sige adto kunong presidente nga to, mana, balibaran na, di na kautang. Gichargean patag additional 12% tariff tax anang atong export padung sa Amerika. Musamot na gyud kawa na gyud ta dinhi mga negosyante kay og mo export sila padung sa Amerika silang produkto, puna naman anang 12% dinhi, samot na tag kawa na. Ngano man, nganong gipinalize man tas Amerika kaana, wa man na niya gi-charge sa uban. Tingali tungod sa kadakos utang unsa ka. Mao na ni ang atong kontra. Tanawa ang ICC. Ang ICC nga korte mas powerful kaysa atong Supreme Court. Kaya ang ilang warrant of arrest dito, i-apply dayon sa Pilipinas karon nga bisag wa moagi sa atong local courts or sa atong Supreme Court. Ditsuon na lagdakop ang atong mga Filipino citizens, pareha ni former President Rodrigo Duterte o karon si nagtago-tago si Senador Bato de la Rosa,
kay ang warrant of arrest sa ICC i-implement sa atong gobyerno bisan pagwa pagani gi-evaluate sa atong local courts, sa ato pa supreme na in terms of justice system. Ang justice system nga gikan sa korte sa ICC nga wa gilabot sa atong nasod kay di na ta membro didto, mas superior na karon sa atong justice system sa atong nasod. Muratag niluhod sa justice nila didto sa ICC ang atong nasod. Uwaw kayo niyang mga lawyers labi na ginang naa sa Supreme Court. Tamparos ni nila na dili i-honor ang ilang authority. Ditso lang dayon tag wa kita kahibaw giunsa na pag-evaluate nganong nilusot na didto ang warrant of arrest sa ICC, pero ato dayong i-implement. Na-conquered na ta sa atong enemies. Ang atong sovereignty. Kana bitang mingon, we the sovereign Filipino people. Di na ta sovereign Filipino people as a nation. Karon ba? Wa na ta na. Kanang atong giingon na, kanang kanta natong, sana, Bayang Magilyo. Usahay gani, hilasan ako usahay mo ana sa kong dughan kay. Muro magwa na ni i-honor ang atong flag. Ako mas nikuan pa ko ni daig ko sa atong mga athletes. Karon na atay tennis player na porting sikata na himong darling of the world. Kinsa man? Si Alex Ayala. Batanon kay nga babae, pero dito na nag-training. Wa mag-training din sa ato. Kay diri pa sa naga-training, klaro kayo. Hapla dayon na. Dito man ga-training sa gawas. Dito man siya na mold sa iyang pagka-tennis player. Dito pagyud connected pagyud sa kuan man ito sa tennis school man ito ni Rafael Nadal na usasad ka mga great players niya, naka-partner po siya mga maayong mga trainers amo nga, pero Filipina siya, proud kay siya nga Filipina, proud kayo niya sa iyang pagka-proud nga Filipina. Pirmi ginyang mensyonon ang pagka-Filipina niya. Mao na nga karon nasikat in town ang Philippines tungod niya. O sa niaging Wimbledon, kotobra siya sa round of 16, napildi na siya, wa siya kaabot ganis quarterfinals, pero siya mo'y gibutaran sa crowd favorite. Nakadawat siya 89% na votes. Siya mo'y top sa tanan nga niduwa dito sa Wimbledon. So, tungod na sa iyang proud nga Filipina. Gi-offer niya iyang self sa atong nasod, sa iyang pagka-athlete. Ug napay daghan nganing sikat sa ilang pagka-athlete. Apan as a nation, proud pa ba ta na kita Filipinos o nabuntog na ta, muduko na ta sa atong foreign competitors? Oy, ang mga Pilipina karon o Filipinos pirmi nagyong ga-discriminate sa atong nasod. Ako bitaw, balikon ko ni pagpangutana. Ikaw karon nga engineer din his Pilipinas, niya ka nagtrabaho isip engineer. Kung offeran ka og the same work as engineer didto sa Amerika, tagaan kag working visa, mobalhin dili. Natuan na, balhin lagi. Ikaw karon maestro ka din his Pilipinas, naa sa public school, dagko maginagsweldo. Offeran ka sa UK na himuon ka ditong teacher, mobalhin dili. Natuan na, balhin lang. Ikaw ron din banker ka, CPA ka, naa ka nagtrabaho ron din sa auditing firm or naa ka sa mga bangko or unsa dihang mga kompanya, accountant ka. Unya, ofiran ka sa Canada og accounting work dito, mobalhin dili. Ito ana, gaya-iya lang mga naong, balhin. Pari ka din his Pilipinas, unya, niya ka na-assign sa Compostela, niya, ofiran ka dito sa Australia og pagkapari, mobalhin dili. Dili. I love Compostela, Cebu. Storyay. Kay dinhi daghan kay mamalit og raffle tickets na tanawa. Hantod gahapon 666. Uy, naunsa man ning atong numero sa
Ang atong halin ba sa raffle ticket, baka niya man pinaka-controversial nga number, 666. Huy, pagbante nga naman yung 666 man eh. Sige naman atake na to sa tong simbahan, kaning 666. Natanawa, 666 pa atong halin, padaghanan ni ninyo eh. Himuan ning 66,600. Nya, ang ato taong slot, 404 pa atong halin. Sagdi lang, basta niya lang ko sa Compostela, ako gining antuson. Di ba? Mao na nga ningon si Kristo, musunod gay mo nako, kalimtig yun ang inyong kaugalingon. Unsa may makapahimulag natos Ginoo kung mahimo natang self-centered, self-righteous. Mao na ro'y gidangatan sa atong mga naas executive o sa legislative. Kasagaran nila, labi na ginang ni-initiate anang impeachment sa atong vice presidente, kadaghanan nila mga self-righteous, self-centered. Mao nay makapahimulag natos Ginoo, mao nay makapapunta natos yawa, ug mao nay makapatay nato as persons and as nation. Basta mahimo natang self-centered. Muna kamong namalit og mga slots, siging pamalit aning atong raffle tickets. Congratulations, dili mo self-centered, church-centered mo. Pakpaka na to. Yes. Pwede na mo mga matay. Ug mauna untay atong himuong model. Sama aning atong mga athletes. Sama na ni Alex Yala karon na nisikat og maayo, 19 years old pa lang na siya, paduong pa lang tingin na mo 20. Nya, nahimo ng first Filipino champion sa WTA. Wa pa'y nakaabot na to diha, siya pag yun nakaabot nga na-champion sa WTA niya. Doon na panay puruhan kay midayeg niya sila si Venus Williams, kato mga sikat nga player ba, hasta si Serena Williams nga purting daghana Grand Slam, the top Grand Slammers sa WTA, sa tennis. Ningon siya, Iyala is different. Dili tungod lang sa iya karong kasikat kay mura siyang na darling sa mga audience, whole world. Kung dili, iya jud kunong gitan-aw ang dinuwaan ni Iyala o nag-study siya sa iyang discipline o sa iyang technique. Nakaingon siya, she is different. So doon na siya ay future. Kaya kana si Serena, banggiitan man ang player, makakita na siya og unsay sila, kana mga maayong nga player, makakita na sila unsay future aning maong player. Siya sanay nagsulti sa una nga kana si Jannik Sinner, kana rong rank number 1 sana sa men's division sa tennis. Iya sa nang giingnan sa una pagsugod og sikat ana, I choose Sinner. He is different. Ana, karon ni sikat sad. Ngano man tungod kay kini siya nga atong player si Alex Yala, sa akong nadunggan sa iyang mga interviews, focus kay siya sa iyang pagka-tennis player. Iyang kalimtan ang iyang personal nga mga comforts. Himuo niya ang pinakalisod na training. Sa una sad si Manny Pacquiao, the only boxer in the world nga naka-attain anang na-champion sa 8 divisions, different divisions. Nahimo siyang champion. Wa pay boxer sa tibuok kalibutan nga nakahimo ana, siyara hangtod karon. Maugyapon ang iyang focus sa iyang training. Kalimtan niya ang ubang mga personal niya nga gusto. Ipangutana gani kay guwapa man ni si Alex Yala, ipangutana siya na pag ganito mabutang dito mga komedya nga, I want you to marry my son. Yan ingon, Alex Yala, will you marry me? Mga inana ba? Ipangutana siya about her love life. Mukatawa lang siya. Sayo pa kayo na hisgutan, focus pa kay koron sa akong career. So, meaning, kung natay focus on doing what is required from us, unsay gikinahanglan din hinato
mulampos gid ta. Mo na ingos Kristo, kalimti imong kaugalingon. Nya sunod nako, focus nako. Nya pinaagi niya ng imong pag-focus, pasana ang imong cross, mo sakripisyo gid ta. Unsa maro inyong sakripisyuhan or atong sakripisyuhan? Una, palit og raffle ticket. Pagsakripisyo, ayaw na pagsigig snacks, ayaw na pagsigig kaon, kaduha na lang kamukaon sa usa ka adlaw. Sakripisyo, nya kanang imong masave diha, ipalit og raffle ticket. Na pag-slot, na palit sad ka. Unsa man sa imong isakripisyo? Tingali kanang imong mga pa-colors buhok, kanang naang pang diha sa imong naong. Ayan lang, sabunin na lang na. Okay na kay na. Ayan na lang na dihag pintal-pintali niya. Kanang imong budget para pintal-pintal, ipalit na lang na siya og slot. Nya ayaw na pagsigig. Gamit anang daghang mga gadgets, ipamaligya na lang na. Na kay duha ka buok cellphone, ibaligyang usa. Na kay duha ka buok motor, ibaligyang usa. Na kay duha ka buok sakyanan, ibaligya na lang ng usa. Nya ang halin, ipalit diri raffle ticket. Biyai ba? Ingon ana, isip mga parokyano. Unsa man mohimo mo ana dili. Nawa na mo tingog. Kay matod pa ni Kristo ang maniguro sa iyang kinabuhi kawad-an niini. Ang maniguro. Karon gi-celebrate nato ang Sacred Heart of Jesus kanang First Friday devotion nato. Karong gabi maghimo na sa tas atong Alliance of Two Hearts Vigil. Unsa may pasabot ana? Heart of Jesus and Mary. Ang ilang kasing-kasing wa mahigugma sa ilang kaugalingon. Ang gihigugma sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria mao ang Dios ug ang katawhan. Meaning ang Dios ug ang katawhan mao'y sud sa ilang kasing-kasing. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, kinsay imong gihigugma. Pangutan na. Kinsay imong gihigugma. Ang nahigugma sa Dios ug sa katawhan, manindog ta. Mga igsoon, ang Dios naglimod sa iyang kaugalingon ug nagpas-an sa iyang cross hangtod sa kabatayon alang sa atong kaluwasan. Busa kita usab mapaubsanon nga moingon, amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, mupas-an sa krus sa ilang pagatiman ug pagpangatungdanan, uban ang dili hinakog nga sakripisyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gisangunan sa publikong mga buhatan, motubo diha sa gugma sa Dios, pinaagi sa ilang responsable ug matinud-anong pagpangatungdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sekretong mga paglimbong sa dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabiktima sa panaog-daog, sa katapusan makaangkon og hustisya, kagawasan ug kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magagrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga nanag-antos ug namatay tungod sa ilang pagtuo, makaangkon sa langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pagampo. Makagagahom o mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, tining among mga gasa, di maan sa muman sa bukawsan tusa. Tining pandong kinipino, ilabas sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasabong pangaliya, ihatag na kanamo, ulagit lukahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay umataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak. Imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayton ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang Santiago Apostol, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matuman ang
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kapugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Banal sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga malawat kanimo, apan pamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Magampo kita. O Amahan, ngagamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung kalambuan, divine prosperity. Unya mahitabo ra ni kung dili kita mahimong self-centered, kung dili mahimotang church-centered or nation-centered. Salamat sa nagsigi og tabang nato, pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets para karong December 8 ang raffle draw para nis atong upat ka projects, mao ang atong bell tower, ang atong CR nga bag-o, ang atong Walk of Apostles, o ang atong pag-ilis nining atong mga lingkuranan. Nya ang ato sad nga slot para pud ni karong Paris Youth Day, karong August 21 to 23, mga 600 ka mga kabatanunan ang atong gi-target nga magtigom, mamalandong, mag-sharing, magpalambo sa ilang pagtuo. Dako kay nang tabang, no? Nya ang ato sad nga kaning segunda patron nga pista karong Oktubre. Ana tay kana ganing Parish General Assembly karong Sabado ugma ang atong Parish General Assembly nga atong pagtambungan sa PPC, PFC, mga mandated organizations, leaders and ministries nga mga leaders o ang atong mga chapel leaders, mga anhita, mga kabahin leaders kay naatay importante nga mga pagahisgutan nga kinahanglan sa inyong paghimo og tampo sa desisyon. Ang atong venue Aritas Loyo karing stage natos Loyo, dako-dako maglugar alas 4 hapon, ha? Ugma. Pahibaw na. Ano sa to? 15 pa dili pa ugma, 15. Sorry kayo. Na libog ang pari. Lahi day ang amo ugma cooperative. Narambol na kay duha mo ni kabuk na say co-op assembly. Ugma day among general assembly sa cooperative. Sorry kayo. 15 pa day sa 15. So napamoy dakong higayon labi na taga kabahin 1 2 3 4 5 lagyo-lagyo man mo ala andam-andam na mo diha. Panungagid mo ang di mo tunga maimperno. Unya ang atong Alliance of Two Hearts Vigil karong gabi. Unsaon day pagpalit og slots ato ning balik-balikon og raffle tickets diha sa gawas na ata dihay tinda unya sa ato sang nasa suroy-suroy naninda gyapog raffle tickets. Nya ang slots pwede sad sa atong bank accounts, tanawa sa atong screen, sa ato sang GCash accounts, open pa ang among tanang GCash. Ang atong kwarta padala kining mga ngan nga ni adinhi labi na gid ang ako ngan maulay padadi, ha. Unya padayon mog support sa atong social media platforms labi na gid ning atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. View, like, share ug subscribe kada gid adlaw kay sa atong pag-share ani makapaambit ta sa uban sa atong mga misa o sa atong pamalandong. Usas ti mailhan nga ako ng channel, kaning number of subscribers, 298,000 ang atong subscribers. Nya ang atong official Facebook page, mao ang Santiago Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol. O ang katapusan nga inyo untang suportahan para makatabang kita sa simbahan o sa katilingban, mao ang among cooperative kaning Sub Filisco tuani didto sa may San Vicente Ferrer Parish Duol sa simbahan. Naghimo tarog Columbari ang Memorial of St. Vincent Ferrer Memorial of Love Columbari na ataron sa pre-selling period. Kinabaratuhan nga mga presyo ug maayo sag benepisyo. Kontaka lang ang atong admin staff aron makadawat mo sa or ma-process ang inyong pagpalit. O gusto sa mo mamaligya sa atong mga units, kaning 70,000, 80,000 o 90,000 nga mga units sa atong Columbari, na asad mo'y incentive nga 1,000 per unit nga mapalit sa inyong gi-refer.
ng inyong gidadid to. Tabang na lang sa ninyo sa atong cooperative, nga tabang sa nas cooperative nga naamoy extra income. Anya, ang announcement gikan sa atong LGU nagpatabang nato nga naatay kana ganing libre nga pamakuna para sa mga nag-edad og 6 anyos hangtod sa 59 o ay labot ani ang mga senior citizen. Bakuna sa kaning tipdas o kaning rubella nga virus sugod karong Pitsa G hangtod sa Pitsa 28 Agosto. Adto lang mo sa atong RHU or sa mga health center sa barangay. So kamong nag-edad og 6 anyos ngadto 59 ay mo kumpiyansa. Ngadto mo pabakuna, ha? Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsinta